Gidalit sa SED Marketing, ang tigbuhat sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, Panyawan Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, ug New Celebrity Kojic Soap. Ani kining tulumanon. Ermitanyang Bruha, sa lain na usab nga sugilanon, mihilak na si Fanny. Gigugmata ka, ma'am. Bisag pobre ko, pero buhaton ko ang tanan aron malipay ka. Tibos nga gugmang ako ikahatag nimo. Akong gugma ang mangitag pagi, or mahatag ko nimo og karuhay. Ni ay akong tubag sa inyong balak-balak ay pagtagsa mo. O era, mga musimos, mga kakatuka. Wa mo'y katungod nga mahigugman ako. Mahimong muhawak mo nako, pero dili sa aping, kun dili sa akong lapalapa. Palayon ako! Dili ikaw nga akong kikinahanglan. Ako ang imong gigugma, dili pa. Bisag wa ka pa musulti sa kong atubangan, pero nahibaw kong naipog ka na ako. Si Pani lang akong gigugma. O patay na siya. Busa, patay na sa mga akong gugma. Wa mamatay si Fanny. Ning ako rin an. Wa ko maginahanglan mo. Palayo! Dunay bati sa may sapa. Malipayon sila. Gamay ilong dakog. Usog nga. Husto na! Husto na! Pasig kanta niya! Tabay ko mahibalik sa kani! Dili na ka na mahimo kay patay ka na. Buhi ko! Wa ko mamatay! Buhi si Fanny! Patay na si Fanny. O dili ka si Fanny. Ikaw si Panyan. Hala! Milak na! Milak na! Milak na! Mihilak na si Fanny. Angay ka ba di ay malipay kung dunay tao nga mag-uol? Sukwahi ba di ay ang pagtulunan nga atong subayon nga kitang tanan, mugna man sa labang makagagahom? Mga higala, pamati kining sugilanon. Mihilak na si Fanny. Gisabak ning tulumanon. Ermitanyang Bruha. Sinuat ni Ray Boris. Direksyon Alan Gulyat Nagurda. Dalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing. SED Panyawan Health Testimonies. Mga pagmatuod sa kayuhan pinagi sa SED Panyawan Products sa SED Marketing. SED Panyawan Health Testimonies. Dili ko kalakaw, nagkamang-kamang na lang. Nikalit ko to. Tungod na siguro sa tiguang ba, niagig yung banhod, una naghubag ang tuhod. Unang kabulan ko tong kamang-kamang sa taas. Ay, kung anak, iyang kauban, trabaho nga. Em na ka ng panyawan, kay epektibo do, kay na kay herbal ko na. 2 kabulan, murag, arang-arang na siya. Motong, maakyon akong tindog na uli. Andok ko, sige nung inamato. SED Panyawan Health Testimonies. O karon na niya laing sumpay ning atong sugilanon, mihilak si Fanny, gisabak ning tulumanon, Ermitanyang Bruha. Fanny, anak. Higpit ka na napahimutag na mo. Hindi na kita magkita, anak. Mahal ka kayo na mo ni mama mo. Bisag ka sa dili ka na mo kalimtan. Fanny, anak. Muapas ra ko nimo. Mag-uban na taniha sa laing kalibutan. Espero. Wala na ang atong anak, Felipe. Dili na yun nato makita ang pinanggatang anak. Fanny, anak.
Nara sila. Ilan ang itunod sa nitso nga kulungan. Ilan akong ilubong. Og sila si Papa Felipe. Og Mama Esperanza. Bigakos og maayo sa lungan. Nakinilakay sila maayo. Nag-uol kayo sila. Nagtuugid sila nga ako kinang naa sa lungan. Oh. Ilan ang itunod. Pugnan ko sila. Pugnan. Dili ko makadagan. Sakit ang akong tiil. Ano man eh? Animal. Mugna na sa tiguang ermitan niya. Dili ko niya paduulon sa mga tao. Ilan na yung kiyayungan ang lungon. Itunod na sa nitso. Mamang! Mugamayang akong tingot kung musikit ko. Murag nilihapit magawas. Ermitanya, leche ka! Ayaw kong ingna ini! Pugngan ko sila! Adios pa niya, anak. Senyorita Fanny. Ayo, anak. Uban sa mga tayo na akong gugma. Dili na ko magkagusto paglaing babae. Dili na. Ayaw kong ingna, oy. Ayaw kong ingna nga lalaki na imong gusto dong rinan. Nang Luna? Babay lang giapoy kalingawi dong, oy. Niapa man ko dong. Babay, babay, Rita Panle. Kalain sa kukibati. Dili masabot. Murag kikumot ang ako kasing-kasing sa kasakit. Sila si Mama o si Papa. Nagminatay sila. Nag-uol kayo sila. Ug ang tanan namong mga saop, pulos ng hilak. Pulos sila nag-uol nga namatay ko. Ug si Renan, wa siya magpaduol sa kong lungon. Pero nakila ko sab siya. Nawili na ako ang tanan. Aw, ana ba? Hawa na igking-igking. Naanad na. Nalubong ka na. Hingpit nang nahanaw si Fanny. Og pila ka adlaw gikan karon. Ila nang madawat nawa ka na. Og makalimtan ka na nila. Wawa na. Hilak na. Hilak na. Buhi ko! Gusto ko mag-akos ni Papa ug Mama, pero dili ko makahimo. Pero ni ako, buhi ko! Pero dili mo ko di mo paduulon nila. Kimingaw na kaayo ko nila. Tungod kay imong giusikan ang imong kahigayunan. Diha na kanimo ang tanan.
Imong naangkon ang karuhay og swerte nga wa maangkon sa uban. Pero imong giabusahan. Imong gigamit aron pasakitan mo ang mga tao nga ubos kanimo. O karon gikuha na kanimo ang tanan aron makahibaw ka kung unsa ka sakit, kung wa kay gugma nga madawat gikan sa imong isig kaingon. Pagbuhat og kaayuhan kung gusto kang mobalik ang tanan. Paghimo og kaayuhan aron magmalipayon ka pagbalik. Unsay akong buhaton? Ikaw lang ang nasayod. Kanang gikan sa imong kasing-kasing. Makaayo ug makalipay sa upan ug dili sa imong kaugalingon. Sabay akong buhaton. Bako maibaw. Unsa man ako paglipay sa mga tao nga di magani ko makaduol nila. Hasta sa akong mga ginikanan, di na magani ko makaduol. Huwag ko lang kauban din sa langob. Kada nag-ermitan niya. Sabay akong ang akong kwarta og mga alas. Doon ako nagang kwarta og mga alas. Tuas akong kwarto sa mansyon. Gusto, karon pa ko makahinumdum. Ako itong magamit. Sed Alert! Sed Alert! Huwing pagmatuod sa kayuhan. Ang ako na to prostate 36 mg. Kung natin mo lang hitong kang karon mga pagkatuig, ang akong prostate abot og 49.5 mg. Pagtuman ako sa kugon, ako yun ako nasibahan nga mo. Anak mo na mo og kambak baba. So sa kasimana mo baba mang kompos na ko. Alam mo sa kugon nga katabon sa akong lawas. Salamat ko sa kugon nga herbal. Murang normal gyud ako panghina. Hi mi San Juan, buka na fiso banabada boring. Health Testimonies. Ikaw na'y akong saligan pagatiman sa katubhan rinan. Sir, Di na ako makaatiman sa asyenda tungod sa pagkamatay sa akong anak. Murag di na ako makalihok. Basta ika na mahibaw sa katubhan. Ikaw na ang ipuli ko sa akong anak. Sir Felipe. Way tao, ang tipuok pinteryo. Mingaw. Makaduol lagi ko sa akong lubong. Tiara. Dagan kay mga buwak sa patay. Ug dako kayo nga akong retrato nga pilit sa nicho. Guwapa kaayo ko. Dako gid kay kalainan sa akong retrato. O kining akong naong karon. Pero ako
ni buhi ko. Wa ko diha ilawom sa nitsyo. Bani sa saging kanang naa diha. Dili na ako. Dili na ako. Dili na ako. Sabay ako buhatan na rin mo to. Mo kagibaldisyon ko. Bati na kaya akong naong. Pero ako si Fanny. Ako! Uling. Naitipa ka sa uling. Isuwat ko ni. Buhi ko. Buhi ko. Buhi ko. Buhi ko. Tao. Ngayon tao. Nia. Ginadanti ka mga presko ng buwag. Kung mahimo lang, kadaan daw ti kang duaon din eh. Dili may tibong kalimtan ka, Senyorita Fanny. Sa buhi ka ba? Wa ko magkasulti. Anugon nga karong patay ka na. Karon pa ko magbatong kay isong pagsulti ni mo. Gihigugmati ka. Gihigugmati ka, Senyorita Fanny. Kaya kanirinan ang akong retratong ipilit sa nitsyo. Nihilak siya. Klaro kang naghilak siya. Rinan, mituod ako. Mituod ako nimo. Nahigugma gina kang tinuod na ako. Adto na ko ha. Dili na ko magdugay. Magtrabaho pa ko sa katuban. Magsige ko gani si mong lubong. Isaan ako. Sa man ni? Gihugaw-hugawan man nung ibabaw sa ditso. Gisuwat. Uling ang gigamit. Buhi ko. Buhi ko. Gibalik-balik og suwat ang litrang buhi ko. Ang babae ka batik na ako. Siya nagsuwat ini. Unsa man ka ang sunod nga mahitabo? Mahigala pa matia ang sunod sumpay ning sugilanon. Mihilak si Fanny, gisabak ning tulumanon. Ermitanyang bruha, gidalit ka dato sa maayo kabubuton sa SED Marketing.